wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayon, ang ayan siyang hugyawan, ang ayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma niluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Muabyot ko sa iyang presensya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang atong Diyos buhi kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayon, ang ayan siyang hugyawan, ang ayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma giluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukabyot ko sa iyang presensya. Ambag sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukabyot ko sa iyong presensya. Panayon ta. Amen. Nagunahon ako sa schedule. Kamo sa nga naay mga Bible studies, ako sa among tawagon kung kumusta na ang inyong gipangatiman o hinog na ba. Kay kung hinog-hinog na, schedule na yun ta. Mahibawan man nimo na kay dili pwede na ako imuuna og schedule. Kamo ang akong agdon, kamo ang akong susihon, makikita ko ninyo human ni ani. Kay human ni ani, kung makita nato na hinog na ang inyong mga Bible studies, ato dayong dadon sila diri. Kay didto pod sa Barabadan, Barabad. Dito sa Barabad na apod mi parinti dito na nagunahon ako na tuon usab namo dito. Okay. Unya mo schedule dayon ta bisag duha ka adlaw. Kay naanay kang Sister Shirley. Okay. Iyahang mga kauban nga mga magtutudlo, ilang mga kauban nga mga teachers, morag
nagunahuna sila na ilapod na i-appeal diri ang ilaha. Okay, bisan og lahi sila og mga sikta pero gusto sa nila na i-appeal nila diri. Mauramantang relihiyon na. Okay. Padayon ta? Ganihang buntag isgutan nato ang pamaagi sa panahon ug ang kalibutan. Gisgutan nato ang iyahang pag-anhi ug ang katuyuan sa iyang pag-anhi dinhi. Ug dinhi makita nato na walay lain Dios si Kristo Jesus ragayod ug wala na lain pa. Out of millions of God, there is only one true God. Walay lain kundi si Jesus Christ. Nag-ingon siya, ako ang dalan, ako ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa langit sa akong amahan kundi pinaagi kanako. Kanang mga pulong nga kana, iyahang pulong kana, walay bakak. No one can come unto the Father but by Jesus Himself. Walay makaadto sa atong amahan nga langit naon kundili kang Kristo Jesus ra. Okay, sumaw na ang iyang tuyo nga iyag yun na gipasabot ang tinuod nga pagkamatarong. Kaya ang atong pagkamatarong dili yun ni pwede madawat at tubangan sa Ginoo. Okay, mao gani nga natay water baptism. So kanang water baptism is to fulfill all righteousness. Mao na nga bunyagan yuga. Kung unsa man ang mga grupo nga naga-offer og baptism, kana nga baptism naagud na siya gitawag covenant. Sa lain pon nga reliyon naapod sila baptism. Kung dito ka magpailalom sa ilang baptism, diha pud ka sa ilang covenant, naagid ka diha masulod. So diha sa baptism, sa kang Kristo nga baptism, na diha ang iyang giingon, buhaton nato kini aron makatuman kita sa tibuok pagkamatarong. Ni ana manunta si John the Baptist, dili ko mubunyag nimo, ako ang bunyagi. Kay naila dayon, na-discern dayon ni John the Baptist na mauna ni ang Mesiyas. Unya, ako'y mubunyag niya. Unsay sulti ni John the Baptist, dili ako mubunyag ni mo. Gani, bisan sa paghikap sa imong sandalyas, dili ako takos. Ako na hinuon ang mubunyag. Pero unsay sulti niya, buhato nato kini, aron matuman nato ang tibuok. Mauday ng water baptism. Matthew chapter 3, tanaw na to. Aron matuman nato na kung pagkamatarong lang mo isgutan, unya wa ka musulod mo pailalom ni ining bunyag nga iya ni Kristo, wala ka. Matthew chapter 10 verse 13, 14, 15. Then Jesus came from Galilee to the Jordan to be baptized by John. Niadto siya. Si Jesus mismo miadto dito sa tubig sa Jordan aron magpabunyag siya ni John the Baptist. Verse 14. Apan si Juan misalanta sa pag-ingon. Wala ni supak dayon si Juan, niingon siya nga, I need to be baptized by you. Ako ang angayan nga bunyagan nimo. Do you come to me? Ingon dayon si Jesus, verse 15. Let it be so now. It is proper for us to do this. Buhato nato kini Juan aron matuman nato to fulfill all righteousness. Mauna ang gi-require sa Ginoo. Ang atong pagkamatarong, mauna nga nianhi siya dinhi aron sultihan ta sa tinuod nga paagi og kaluwasan tungod kay ang Ginoo nahibalo nga kung wala siya mosulti niini, wala gyud usa nga maluwas. Siya. Praise the Lord.
Amen. Walay lain Dios. Gani sa atong nadungog ug nabati sa atong panahon karon na anay nag-arise na pero ayaw gyud biya sa ngalan ni Kristo. Okay. Ayaw biya. Dili man sayop kanang maminaw, dili man sayop kanang mususi. Pero nag-ingon siya susiha diha. Okay, susi gyud ta. Mao gani sayang lang ang atong pagbalik-balik og dugayng panahon unya sulod sa dugayng tinuig nga panahon nangalagad ta sa Ginoo nya sa kalit lang nangawala ra ta. Praise the Lord. Dako kayo nga pagkaalkansi sa kinabuhi sa usa ka tawo. Praise God. Okay. 1 John chapter 4. Verse 1, dear friend, do not believe every spirit. Dili tanan. Ingon siya ayaw gyud dawat, ayaw patakag dawat. Do not believe every spirit, but test the spirits to see whether they are from God. Susiha kuno kana kung gikan ba iya ba kana sa Ginoo, because many false prophets have gone out into the world. Daghanang manungha nga dili na mao niining kalibutana aron lamang sa paglingla. This is how you can recognize the Spirit of God. Ingnan ninyo niini sa pag-ila. Iyon siya. Every spirit that acknowledge that Jesus Christ has come in the flesh is from God. Iyon siya. But every spirit that does not acknowledge Jesus is not from God. Ingon siya bisan kinsa kunong espiritu nga wala mag-ila kang Kristo, ingon siya dili ka nagikan sa Dios. This is the spirit of the Antichrist, which you have heard is coming and even now is already in the world. Okay. Sa inyong Bisaya diha, klaro kayo na, no? So ingon ang 1 John chapter 4, ingon siya, ayaw tuhuin ninyo ang tanan nga nanungha sa atong panahon karon. Pabilin diha kang Kristo. Amen. Okay, so na daghan na tag mga bersikulo na magunitan ni ining ato karong panahon. Okay, sa 1 John chapter 2 verse 9. Kadalira, 2 John chapter 1, 2 John. 2 John chapter 1 verse 9. Anyone who runs ahead and does not continue in the teaching of Christ does not have God. Bisan kinsa ang magauna niini ug dili magapabilin sa pagtulunan diha kang Kristo, ingon siya, wala kana siya Dios. Apan kinsa kadtong nagapadayon sa pagtulunan niini kaniya, ingon siya, both the Father and the Son. Na kaniya ang amahan, ang anak. Unya verse 10, if anyone comes to you and does not bring this teaching, na ay moabot kaninyo unya magwali nga dili mao nga wali, iyon siya, do not take him into your house. Ayaw kuno pasaka or welcome him. So ingon niya na ayaw ninyo, walay lain ebanghelyo, si Kristo ra og wala ni lain pang ebanghelyo. Mauni ang kalibutan karon. Mianhi siya aron sa pagpahibalo kanato. Amen. Gawas pa ang John chapter 16. Gisgutan ni Ginoong Hesus
ang Holy Spirit. Praise the Lord. John chapter 16, verse 5. Now I am going to Him who sent me. Ingon siya mo, pauli nako kaniya nga nagpadala ka nako. Yet none of you ask me. Wala pa'y nangutana ka nako. Where are you going? Asa ka man wadto? Ingon siya, because I have said these things, you are filled with grief. Ingon siya, mapuno ka mo sa mga kagulanan. But I tell you the truth, it is for your good that I am going away. Makaayo kini kaninyo kung mubiya ako karon. Ingon siya, unless I go away, the counselor. Okay. Sa Greek word counselor is parakletos. Okay. Will not come to you, but if I go, kung ako mubiya dinhi, I will send him to you. Ipadala ko kini siya. Kinsa man ni siya, mao kini ang Holy Spirit. When He comes, sa dihang moabot na siya, ang iyang buhaton, He will convict the world. Sa laing binisaya sa inyong Biblia, unsa man ang convict dia? Iyang bukuhon, iyang badlungon, ang kalibutan. Ngano ka? Hallelujah. Tungod kay ang kalibutan nagdala og pagkamatarong pero dili maong pagkamatarong. At tubangan sa Ginoo nagaingon ang pulong sa Dios trapo. Okay. Ingon siya din He will convict the world of guilt in regard to sin. Badlungon kuno ni ang kalibutan. Praise the Lord. Mahitungod ni ining sala. Ug ang pagkamatarong, righteousness and judgment in regard to sin, because men do not believe in me. Tungod kay wa man sila mutuo kanako. In regard to righteousness, because I am going to the Father where you can see me no longer. And in regard to judgment, because the prince of this world, iyon siya, mahitungod ni ining mga panahon na pagpanghukom, tungod kay ang prinsipe nining kalibutan na now stand condemned. Wala na, iyon siya, hukman na gayod siya. Verse 12, ingon siya, daghan pa akong igsusulti kaninyo. Ingon siya, more than you can now bear. Ingon siya, dili pa kini ninyo mahimo. Verse 13, but when He, or the Spirit of truth comes, He will guide you into all truth. Sa diha na ang Holy Spirit mag-aabot, ingon siya, siya na ang magatudlo sa tibuok kamatuoran. Amen. Amen. Okay. Tudluan ta niya ang kalibutan, iyang ikanvek, marag badlong ba ang kalibutan tungod kaniya. Okay, so dunay back up. Ingon ni ani mo nituyo nga ngano nga ni anhi siya niining kalibutana. Pasalamat kita kay giabrihan ang atong salabutan. Giabrihan ang atong panabot, ang atong mga kasing-kasing giabrihan sa Ginoo. Amen. Amen. Mao na kay kalibutan man ang isgutan dinhi, unsay ang sulti, ayaw higugmaa. Pagtigom kamog bahandi sa langit. Kay sa balay sa akong amahan, ingon siya, adunay daghang puloy-anan. Wow. Akong giiskan ang akong Isaiah chapter 65, unya gi-confirm sa book of Revelation chapter 21, new heaven and new earth. Praise the Lord. Atong tan-aw ng Isaiah chapter 65. Okay. Isaiah chapter 65.
verse 17. New heavens and new earth. Behold, I will create new heaven and a new earth. The former things will not be remembered. Maog hapon ang Revelation chapter 21. Atong ablihan ang Book of Revelation chapter 21. Okay? Manangaingon siya nga, ayaw ninyo higugma. Mao ni tuyo nganong ni anhisya. Aron sultihan kita mahitungod ni ining kalibutan nga atong gipuy-an. Ingon siya, in this world, you will have trouble. Dugay na ning gisulti, oy, wapata mga tao. Pero ingon siya, in this world, you will have trouble. Na sinati bagyod nimo tinuod nga daghang problema kining kalibutan na. Daghan. Labi na sa atong panahon karon. Okay. Okay, chapter 21. Revelation chapter 21. Then I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth had passed away. Mahanaw ra. Mao nang giingon niya sa Matthew chapter 24:35. Langit ug ang yuta mahanaw, apan ang akong pulong dili gayud mahanaw. Amen. Dili mahanaw. Praise God. Kung imong basahon kining chapter 21, mauni ang giingon niya, kalibutan nga umaabot. Bag-ong kalibutan. Puno sa pagkamatarong. Mauni ang destination sa tanan nga gatuo kang Kristo. Sa tanan nga nagatuman diha kang Kristo. Okay. So mauni. Sa atong panahon karon, sa Ephesians chapter 5 verse 16, ang atong mga adlaw karon puno sa dautan. Kay puno man sa dautan, kitang mga magtotoo. Okay. We must keep our standard high and act wisely. Mao ni diri nga akong gisulat. Ngano man, days are evil. Kay dautan man kining mga panahon na, kinahanglan barog nga ligon. Amen. Barog nga ligon. Okay. Pagmaalamon, ingon si Jesus, pagmaalamon kamo. Naunsaon pagkamaalamon sa tao kung wala siya pulong sa Ginoo. Nag-ingon si Jesus sa Matthew chapter 10 verse 16, be wise as a serpent. Be wise. Sukay kanang word wise from the word wisdom. Unsay kahulugan sa wisdom? Pag-ila sa maayo o sa dautan. Kung nagpuyo ka diha sa kaalam sa Ginoo, makasabot kag unsay maayo o unsay dautan. Ang Galatia chapter 6:9, dili kita magkaluya sa pagbuhat og maayo. Amen. Let us not become weary of doing good. Ngano? Atong anihon sa insaktong panahon at the proper time. Atong i-harvest. Praise the Lord. I-harvest na to. Sa dihang ma-harvest nimo. Wow, praise the Lord. Unsay imong ipugas, mao'y imong anihon. Busa mga igsuon ko diha kang Kristo. Atong ampingan ang atong kinabuhi. Amen? Ampingan nato. Ang Ephesians chapter 5:16, ang mga adlaw karon, our days are evil. Kay evil man, ingon ang Romans chapter 12 verse 2, ang 1 John chapter 2:15, ayaw gayud ninyo higugma ang kalibutan. Romans chapter 12 verse 2, ayaw kamo pagpahiuyon. Amen.
Do not conform to the pattern of this world. Nagaingon siya, ayaw kamo pagpahiuyon. Kanang giingon ayaw pagpahiuyon, unsa may buhat sa kalibutan, kinahanglan makabantay ta diha. Okay, ablihon nako ang Romans chapter 12. Do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Unsa kuno to? Atong usbon, pinaagi sa pagbag-o sa atong mga panghunahuna. Sa dihang mausab ug mabag-o na ang imong panghunahuna, diha na nimo makita, then you will be able to test. Dili gyud ka makakita kung dili mabag-o una ang imong hunahuna. Kining kalibutana, nasaturate na ang atong kinabuhi, atong hunahuna sa dili mao. Ang atong ginamaster kanunay, dili mao. Master sa dili maayo nga mo istorya. Praise the Lord. Master ta sa pagpanglibak sa uban. Master na. Master ta sa mga kabalaka. Master na nato ng mga problema. Mingaon ta og wala na po'y problema. Mangitaglaing problema. Okay, tinuod na ba? Inang imong katapad gawas sa mga problema. Praise the Lord. Nabayra naman ako tong ako ang loan. Mangutang na punta. Mao na, master ta ni ana. Praise the Lord. Hallelujah. Wala magpasabot. Ako nakapangutang man mi sa akong misis. Kato di ay motor na mo sa ona diti. Wala na hinoon karon nahali na to. Gihatag day na mo to. Gihatag ko niya, gibaligya po sa akong anak. Gihatag na. O katong motor, 120,000 ang kantidad ni adto pero sa utang 200. Pero kay makabayad man, di natural. Amen ba? So kining mga suliran, kining mga problema, kining compromising ug unsa pa diha, gikan kini sa unang panahon pa ni. Mauni ang ginamaster kasagaran sa tao. Gahapon katong gikaistorya nako ning siya si Makmak. Ako kabalo nakalimot ko sa apelyido niya. Ingon siya dili man ko Katoliko, RFG. Ingon ko nga RFG. Asa man ang inyong simbahan? Siya tuwara dito sa Sigaboy. Ko nga RFG. Unsa man ang RFG? In siya Remnant Family of God. Ay, guwapo po no? Mga salin, Remnant. Family of God. Ingon siya, nakaila ka ni Balongga? Ay, si Balongga din yung leader. Nakailan ako. Patay naman siya. Ingon ko, sabi ninyo, si Balongga? Ikaw, kakita kang Balongga? Isa wala. Maay pa ko, kakita pa ko. Dito na nagpuyo sa awaw. Ingon ko, dito na. Giadto na ko na si Balongga. Giadto na ko na. Kay gipananghid na ko ang iyang simbahan sa Sigaboy. Kaya wala na'y gamit. Akong gipananghiran nga wa man gamita, gamiton sa one way. Ning sugot siya. Iko RFG di ay no. Ana di ay ko. RFG di ay. Sige. Di ako nakasabot pod sa ilang pamaagi. Ingon ko kana si Balongga. Patay naman siya. Pero guys, puti kayo na. Guwapong tao na.
Niya ingon sila, pastor, dili na nimo mailan kay may panahon magpatiguang-tiguang, matiguang siya tanahon. Ang agdi matiguang ay payung-yung man yung kalo niya magpabuko-buko man pud siya. Sa kaig motor, mo na si balungka, tiguang naman ay pag-abot dito. Wow, batan-on puti. Gawas ang iyang misis. Wow, ingon kumuara mag-artista. Hanya nadugay ang istorya namo, lahi po ng ila. Yun siya, ingon tong nay babae, tag-as po guys mga buhok. Ingon siya, kana kita ka anak pastor, kanang tawhana, balaan na kaayo na. Ingon ko, ang naman, ang mga langgam mubatog na sa iyaha. Uy, ingon kalahi rano, basta batugan na di kag langgam, balaan na. Anya nasusi nako dito, nisugot man siya na gamito namo ang simbahan niya nga wa gamita. Nagamit namo pero nangita pag yung impormasyon, gusto ko masayod sa ilang mga pamaagi. Hangtod na natugkad-tugkad yun nako ang ilalom, praise the Lord. Nakaingon ko na tama gyud ang Biblia, susihan ninyo. Gisusi gyud nako, dili gyud maayo, mag-istoryahan ni rataon niya. Dako kay silang simbahan gito ko mo ginani siguro, pero ang ilang haligi lawaan, mga lawaan tibok yun gipatindog nga haligi 14 ka haligi ba to, dako kayo, maayo po sila mutagad ug mga bisita mo anami. Mga babae nila dito tagas kayo mga sinina, tagas pod og mga buhok. Giserban mi kami si Pastor Nestor Cano. Okay. Sa diha nga nag-uli nako, nakaingon ko na maayo gid ay pod no nga magpalusi-susi kita. Unya makompare nato sa ato ang nahibaluan, nakaingon ko lahi rang ilang pagabalaan. Daghan man silang orasyon. Okay. Kanang orasyon dili ba na Spanish word orasyon? Orasyon means prayer. Orasyon. Prayer. Orasyonis ba yan na? Nya kita padungod orasyon na kuyaw tawhana kay na aning mga pag-ampon na di masabtan kuyaw na ni. Ana man na balaan na kay batugan na guna siya langgam. Oy, praise the Lord. Dili ta magbase sa mananap, sa pulong sa Ginoo basihan. Amen. Pulong, wala na lain pa. Pulong sa Ginoo. So mahitungod ni ining kalibutana, mao ni puno sa dili na maayo ang atong panahon. So kanato unsa man kinahanglan atong bantayan ang atong kaugalingon, ayaw paanod sa uban. Okay, we must keep our standard high and act wisely. Okay. Makaila na kita kung say maayo, kung say dili maayo. Mao na nga ingon si Pablo sa mga taga-Galacia, dili kita magkaluya sa pagbuhat og maayo, niapa kita sa kalibutan. Mintras niapa kita sa kalibutan, mauni ang opportunity nga makabuhat kag maayo. Napabay buhatong maayo niya sa bagong kalibutan, puro sa mga buutan. Dinhi. Mauni ang kahigayunan, opportunity, kahigayunan. Hallelujah. Dili basta-basta. Kahigayunan. Atong ampingan ang relasyon. Ang Ginoo nga kanunay ginasampit nato adlaw-adlaw. Ang pulong nga atong ginabasa o atong gipamalandungan bisan nagatrabaho ka apan ng imong hunahuna tuwa nagadigest. Kini bitawng kabaw. Kanang kabaw, dili ba bisan og naglingkod na siya nga nagpasilong, unsay gipamalandungan anang kabaw? Kaon. Bisang naglingkod na, sige. Di ba? Namalandong na siya. Ang manok nga maglumlum, unsa man ang iyang meditasyon, maghangad usahay na, nagampo di nga kanusa mapusa.
Ang iyahang meditation, ang iyang focus, mapusa yun eh. Praise the Lord. Maupod kita sa panahon nga ingon niini, ayaw kalimti ang giingon sa Ginoo, ayaw gayud pilia ang kalibutan. Hallelujah. Kalisod maubay magtudlo na moingon ka muadto mulakaw sa layo kay lisod, dili na. Gawas ni adtong naanada ay nakakuha na daan sila, naka-hook up na daan sila sa gawas. Walay laing tubag sa atong panahon karon, wala na lain pa nga angay ikauban nimo Ginoo ra. Ingon siya, kung wala ako, wala gayod kamoy mahimo. Dili man ko supak ni anang mo adto sa laing gawas, basig naa di ay kagibutang didto, dili ba? Ang Acts chapter 17. Mao na nga dili ta makapugong. Oh. Kay ang Acts chapter 17, ang Ginoo mo'y nagbuot sa tao asa siya ibutang. Oh, Acts chapter 17. Tan-aw ninyo nabi, badlisin na ninyo. Oh, parehan ninyo karon ni ambo diri sa tagum niya sa kapulihay ra nabalhin ka sa laing nasod na may mga kaubanan nato nga tuanan na muyo sa gawas. Malipayon sila dito. Okay. Oh. Mao ni Acts chapter 17 verse 26. Madunggan ra nato ana day na nimuyo sa laing dapit o gipahilo na. Pero kung nag-suffer morag dili gyud na mao. From one man he made every nation of men, that they should inhabit the whole earth. And he determined the time set for them and the exact places. Oh, na word exact diha. Exact. Nagpuyo ka nga malipayon, nagpuyo ka nga lipay, linaw, mao na exact. Amen. Labi na kay na Kristohanon ka, pertig yung exact ka. Exact yung kaayo na. Kaysa mawala o mubulag ka, mahilayo ka. Okay, mo na yun. Exact places where they should live. God did this so that men would seek Him and perhaps reach out for Him and find Him. Okay. So, mauni. Atong mga anak, kung kita yung pabuton lagi, diha na lang sa atong haligi ipanghigot. Sao man na di naman na ato. Ato na bitaw nang ihalad. Sa dihang ihalad na dili na naimo. Lord, ako ihalad ni imo na niyo. Ginoo, ikaw magbuot kung usay buhaton ni mo ning bataa. Diha sa imo ng bataa, ikaw mo'y magpabuhi ng bataa, pag mudako na siya. Praise the Lord. Mo na giingon na sa bata ka pa, ikaw mo'y magbuot sa imong kagalingon, pero pagkadako na lain na ang mubakos. Lain na ang mubakos ug dadun ka sa dapit. Hallelujah. Okay. Amen. Mao na. Ang giingon hinuon sa Ginoo, pag-andam kamog bahandi. Praise the Lord. Bahandi nga dili makawat, bahandi nga dili makutkot. Okay. Bahandi nga mulungtad. Do not store up for yourselves treasure on earth, where moth rust destroy, and where thieves break in and steal. Verse 20. But store up for yourselves treasures in heaven.
Panidiin ninyo ng makasamok sa kalibutan. Unsa may hinungdan sa makasamok? Butang. Boundaries. Okay. Mga magtiayon, basta naa na sa Ginoo, linaw, lipay. Labinag naa na kumpleto na tanan. Unsa pa may awayan? Na ipagkaon. Na anay wawart. Unsa pa may awayan? Santiago, tanaw na to, tanang mga kasamok nagasukad kini sa atong unod. Praise God, hallelujah. Santiago verse chapter 4, James chapter 4 verse 1. What causes fights and quarrels among you? Sa mga hinungdan nga dunay panagbingkil, panaglalis, panag-away. Don't they come from your desire that battle within you? Naalagi. Naagyod sa flesh. Tanang mga problema kasamok, mao nga ang pulong sa Ginoo nagatudlo nato, ayaw gyud kamo niya ng mga kalibutanong buhat. Ayaw higugmaa hingon siya. Kundili diha sa langit nung dapit panagtigom kamo. Ingon siya unsa may hinungdan sa inyong panag-away. Taliwala ninyo, dili ba kining mga butanga sa inyo nagasukad sa sulod ninyo? You want something? Gusto kamo mga butang, but don't get it. Apan dili kamo makakuha niini. Hangtod na mupatay, and kill and covet, but you cannot have what you want. You quarrel and fight. You do not have because you do not ask God. When you ask, you do not receive because you ask with wrong motives, that you may spend what you get on your pleasure. Alang ra daw sa imong kaugalingong kalipay. Kining mga kasamok, kining mga problema na ara di ay magsukad sa sulod. Praise the Lord. Niya pagilain. For where, ayun siya sa verse 16, for where you have envy, selfish ambition, kasina. Okay. Naagyapon sa sulod. Selfish, dinalo nga paagi. There you find disorder. Diha nimo makit-i nga naay disorder. Sa Bisaya, kung naay kasina, dunay kasamok. Okay, so ingon ang Galacia, kung magkinabuhi kita sa flesh, pakyas. But if you live or if you walk in the Spirit, then makakuha kag everlasting life. Amen. Niara ang sekreto. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Unyaw sa isulti ni James, Santiago, chapter 4, verse 4, iyon siya, you adulterous people, don't you know that friendship with the world, wa ba mo mahibalo nga ang pagpakigsuod o pagpakighigala sa kalibutan? Iyon siya, hatred is hatred toward God. Anyone who chooses to be a friend of the world becomes an enemy of God. Na makita na nato diya katong gustong musikat sa kalibutan di ay kaaway sa Ginoo na. Tanan nga mga butang nga makapalipay sa flesh. Okay, mahimo siya na sikat, mahimo siya na dungganon sa flesh. Ingon ang Biblia, kaaway siya sa Dios. Mao na ilisod, then you will know the truth, and the truth will set you free. Amen? Amen.
Okay, inang imong katapad, bulahan kaayo kita igsuon. Bulahan, we are so blessed. Nganong nabulahan, nakadungog, gibasa, gituman. Amen. Gibasa, nakadungog, gituman. Maunang nakapabulahan sa ato. Gibasa, nakadungog, gituman. Sa diha nga gibasa nakadungog gituman, makasabot ka na. Mo nagiingon sa Romans chapter 12, tanaw na to, balik tong Romans chapter 12, sa diha na mabag-o, kay mabag-o magyud ka sa dihang mo basa, makadungog ug mutuman, mausap gyud ka, bag-ohon yun ang kinabuhi nimo. Ug sa dihang mabag-o ka, wala gipili ni unsang klase nga tribo sa tawo ni. Basta maminaw, mutuman, makadungog ug mutuman, wala gipili nga tribo. Bisan unsa ka pa nga tribo, makaambit yun ka ni ining giingon pagkabulahan, panulundon sa tanang mga buhi. Sa diha nga mabag-o ng imong kinabuhi, unsay giingon sa Biblia sa chapter 12, Romans chapter 12 sa verse 2 letter B. Verse 2 letter B. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Sa dihang mausab ka na, diha na nimo makatestify ka na, maayo ra gyud nagstuhanon ko. Akong misis gabi tanaw siya dito sa TV, pag uli nako, pang, gwapo kayong tingog ning Kristohanon na pang. Gitanaw gyud nako, uy, gwapo gyud tinuod oy. Gwapo tingog. Pag anak sa iyang kamot, nakita na ko, pertindaghan nagpatik din eh. Okay ra. Oh, wala, may problema na siya. Na ako na agpasal na ko, wala pa to na Kristohanon siya na anay patik. Grabe yung patik diri, naglikos-likos. Ang agpanitan ni mo, bukog na mahibilin. Oh, kasabot po sigurong ginawa na, oy. Dili lalim magpawala-wala kag patik diha. Grabe patik niya din, pero gwapong tingog yun. Taas pa yung kayong tingog. Isuat ang pangalan diha. Ito pangalan na to ha. Coronel Frances. O kadung anak lo. Si Frances Ryan, kadung kabalo anak kailan mo? Oh, Frances Ryan Coronel. Oh, kana ablihin na sa inyo. Guwapong tingog ko pati taas. Ako na yung record. Oh, guwapo kayo siya mo kanta. Pero kinabuhi niya paminaw ko sa una pa to. Okay. Kay kung ato gyud nang inong tanga kay bawal baya gyud nang patik-patik. Gawas kung Christian ka na wa kay patik ko niya magpapatik ka di gina siya maayo. Ayaw gyud pagbutang patik ng imong lawas. Nana sa Bible oy. Nana sa Bible. Oh. Ambot mao ba ning Ezekiel chapter 9 verse 4? Oh. Patik. Guwapo mo kanta. Ako dang gidahon lolo. Sige kay ganahan man siya maminaw adto. Okay, kini baya pong awit makarelieve. Kana na kay mga problema maminaw kag awit ma-revive. Okay. Labi nagtuwa ra ka permis sa imong balay kay gi-quarantine ka, ma-revive. Ma-revive ka ay maminaw ka sa mga words full of encouragement. Kuan ka. Mabuhi. Okay. So mauna mga igsoon. Praise the Lord. Okay. So diha makita nato dinhi. Ang giingon dinhi ni Jesus na kining kalibutan na natural ra gyud ni siya. Mintras ni apatani ini kinahanglan stand firm. Amen? Barog.
kay musugot kag sa dili, muabot gyud sa matag usa nato. Uyugon gyud ka. Pero tungod kay nakabarog ka na kanay pulong sa Ginoo nga gigunitan, bisan unsaon og baha, bukbo sa ulan, bahaon sa tubig, hampakon sa hangin, nag-ingon ang iyang pulong, dili gayod kini matumba. Ngano? Tungod kay nakabarog sa liguon nga pundasyon. Walay liguong pundasyon ni ana kundili si Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Oh, kining mga panahon na, praise the Lord. Kung niya ka sa Ginoo, praise God, wala gyud kay problema. Hinuon mag-anam og upgrade ang atong salabutan. Nganong maingon ko, matagpilo sa mga adlaw kung laing plano sa kalibutan maasabtan na nimo. Ngano? Tungod kay ang Ginoo naghatag kanato ni anang gahuma. Kaalam, walay laing makasabot sila, dili makasabot, kita makasabot yun ta. Kanunay yun tang mahibalo, updated sa tanang mga panghitabo nga moabot sa kalibutan. Praise the Lord. Updated. Labi nag-rapture na, hallelujah, amen. Oh, nadaghan na baya karong ng hipos-hipos na oy. Oh, si Ma'am Shirley, ingon na, Pastor, i-apil na ko din ako makauban nga mga teachers, mag-seminar o 7 sa... Oh, sige, paapila. Libre kaon. Walay rehistro, libre ho na to dire. I-apil na to sila. Pero magsabot ta, human ani, magsabot ta, kamong naay mga Bible study, makikita ko ninyo, kumustahon ko kamo sa inyong mga Bible studies, og hinog na ba? Kung okay na, anam-anaman na ninyong sulti, dito na ta, diri na ta. O dinhin na ang final. Praise the Lord. Sabtun yun na to ang dagan sa panahon. Okay, sa 2 Corinthians chapter 2, praise the Lord. Verse 6. 1 Corinto 2, versikulo 6, we do, however, speak a message of wisdom among the mature, but not the wisdom of this age. Kining age diri, A-G-E, means ayon. Sa Greek word is ayon. Ayon means ang kalibutan, this world. We do, however, speak a message of wisdom among the mature, but not the wisdom of this world. Mawibot pasabot yan na kanang age dia. Dili kaalam sa kalibutan, or of the ruler of this age, who are coming to nothing. Wala gyud kuno, kana kunong mga ruler sa kalibutan, kinsa pa na diha, mga gamahanan pa na diha, wala na sila. Verse 7. Verse 7, no, we speak of God's secret wisdom, a wisdom that has been hidden, and that God destined for our glory before time began. Verse 8, none of the rulers of this world, kanang age diha, kanang age, A-G-E, mao nang world. Tanan nga mga rulers nining kalibutan na, ingon siya, none of the rulers of this age. Tanan nga mga rulers nining kalibutan na, wala, ingon siya. Wala. For if they had, kay kung naa pa ni sila, kasabot pa ni sila, they would not have crucified the Lord of glory. Dili unta nila, ibuhaton kana sa Ginoo. However, as it is written, no eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love Him. Ang Ginoo kuno naga-prepare alang sa iyang mga pinalangga. Kinsa man mga pinalangga? Ang mga magtotoo.
Iyon siya walay mata nga nakakita, walay dalunggan nga nakadungog, bisan sa mga pangunahuna wala mo santop. Unsa man ni? Kalibutan kini. Apan ang Dios has prepared for those who love Him. Kita mao'y gihatagan sa Ginoo ni ining kaalama aron kita mao'y musabot sa dagan sa panahon. Amen. Dili pwede na bisan sa atong panahon karon, worldwide, pandemic, dili pwede na magngangarata na moraragyapog nagpaabot og wala. Dili pwede. Kinahanglan makasabot ta sa atong panahon karon. Dili man ni nation, worldwide. Ang London, gitanaw na ako dito, bibo pang tagom. Makita naman kay gamay naman lang ang kalibutan pinagi sa internet, London. Uy, kung niyas Teresa diri o parting mingawa. Pagkamingaw, pilar kabuk tao nga naglakaw pero dinhi sa ato. Bibo pang tagom. Dili lang sa London. Okay. Hallelujah. Worldwide. So, kay worldwide man, wala matulog ang Ginoo para sa ato. Kanunay siyang nagahimo, kanunay siyang nga nagahatag og updated. God has prepared for those who are faithful, for those who love God. Kadtong mga matinud-anon, kadtong mga buotan, kadtong tinuod gayud. Kay dili man di ay tanan nagatuo diha kang Kristo na tinuod siya. Kanusa ka man mahimong tinuod sa dihang makasabot ka, makadungog ka, gikinabuhi na nimo din you will taste and approve. Mo ni giingon sa Romans chapter 12. What God please is. Mailhan nimo sa diha nga renew na nimo giusab ang imong kinabuhi tungod kay nakadungog ka sa pulong. Makaingon ka, maudi ay ni. Makita na nimo, bamorag na ka na sa tumoy sa bukid, madungawan na nimo sila. Maudi ay ni. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Okay, sumauni. Verse 10, 1 Corinthians chapter 2 verse 10. But God has revealed it to us, tanawara. Matago ba ni? Dili matago. Dios na maoy mo padayag. O kinsa iyang padayagan? Kita. Padayagan ka na niya, pagbantay. Nanawag ko gahapon. Isira na lang na ako ni. Ingon ko sa akong anak, di, kumusta man mo diha? Ang bakuna ba? Siya, ay pa, kining mga pastor din pa, naghulat naman silang bakunahan. Unsay katarungan, nana ko. Bisan ang mga leader sa Manila pa, naghulat sila, kay wa man daw ko na kaso. Way kaso, wagid sila na minaw, kung sa liha, nga nangamatay na sila. Ingon sila unsay katarungan, sa lawas raman daw na, kung maugani, kinahanglan tag magmaalamon. Di man daw tamaon sa anak pa, kay ang Biblia nagaingon sa Mark chapter 16, 17, ug dili kamo mga hilo. Ingko wagid sila kasabot niya anak, di. Ang buti pasabot niya anak, kung inosente ka, di ka maunsa, pero dili ka na gud inosente, kay balo ka na gud nga nahitabo na sila. Ingna lang yun din, nahadlok sila. 1 John chapter 4, basahan na diha. Kana nga kahadlok, kung magkalakaw ka sa gugma, it drives out. Di ba mauna mga igsoon? Kung maglakaw ka sa gugma, it drives out ang fear. Okay.
ingon ko unsa to di kanang dili ka maunsa kay mao tong giingon nga no weapon forged against you will prevail. Mao tong giingon na. Wala pa kuno hinagiban nga gipanday nga makadaot nimo. So wala kay problema. Ingon no, supak ko niana. Ang Dios sa atong gibasa, ang Dios mo revealed para sa ato. God will reveal for us and do something. Hallelujah. Ingon ko dayon, di paminaw. Naa sa Salmo, nag-ingon man ang kasulatan, ambak kay sapnayon ka sa imong mga tiil. Hingambak ba si Jesus? Ingon ko di ka nag-iingon diha na wala may problema kay ang gahom sa Ginoo ni ana man sa tuwa mga problema. Yawa ng sulti ni ana. Niingon ang yawa, ambak kay ang kasulatan nag-ingon, sapnayon ka sa imong mga tiil ug dili ka maunsa. Ni ambak ba si Jesus? Wala. Hallelujah. Nakuha ninyo? Ang Dios mo reveal. Hallelujah. Usbo na kong basa ha. Dili na pwede na magpalutaw-lutaw rata sa panahon karon. Huna-huna ta na mabalik ra gyud ta sa normal. New. Kanang new na apabay lain diha. Okay. Chapter 2, 1 Corinthians chapter 2 verse 10. But God has revealed it to us by His Spirit. Tiyaw mo na ang Holy Spirit mo na i-reveal. The Spirit searches all things, even the deep things of God. Verse 14. Ang tao nga walay Kristo does not accept the things that comes from the Spirit of God. Ang tao nga wala kunoy Kristo, Spirit of God, dili makadawat o dili makasabot sa mga butang. Iyon siya din and he cannot understand them because they are spiritually discerned. Kay kining mga butanga ang musabot ra niini mga espirituhanon. Okay. The spiritual man, ang tanang spiritual man moingon amen. Ang mga espirituhanong tao mo ni giingon na makes judgment about all things. Kita na ang Espiritu sa Dios mo revealed sa ato. Dili gusto ang Ginoo nga magpabilin kang walay hanaw lutaw-lutaw. Dili gusto Ginoo na gusto sa Dios makabantay ka. Ingon ko di si Sadrak ug si Misak ug si Abednego di sira na. Kadto si Sadrak ug si Misak si Abednego nagtuo ko daghan pang mga kauban ni Sadrak, Misak, Abednego sa maong simbahan. Ayaw ingna nga sa ilang panahon si Sadrak, Misak ug Abednego ray mao membro simbahan. Daghan sila kauban ni Sadrak ug ni Misak. Sa kadaghan sa membro sa simbahan tuluray ligon. May gani kay na itulong nga nagpabilin. Nakuha ninyo ni? Kay kung kining tulo si Sadrak, Misak ug si Abednego nagpalutaw-lutaw pa, wala gyud. Daghan kauban ni Sadrak, Misak niadtong panahona, kauban sa ilang simbahan. Nagasimba sila. Parihura sila nagasimba. Pero tungod kay dunay giligoon sa Ginoo. Tulo naluwas ang tanan tungod sa tulo. Ingon ko di kung nagpalutaw-lutaw patong tulo. Unsaon man to? Wala. Pilde. Tungod sa tulo, giluwas ang tibuok kanasuran tungod sa ilang pagligon. How much more kita? Barog. Ako dili ko maingon nga mao nay buhata. Magwali ra ko sa inyo. Pero ikaw ang magpili. Ikaw ang mo desisyon. Amen?
Oh, dili ko ninyo sundon. Nagwali ra ko. Word. Moabot ang panahon, ikaw ang mo desisyon. Mismo ang mga leader sa Luzon, inila nga mga magwawali. Dili naman kuno maunsa kay ang gahom sa Ginoo niya naman. O dili ko na, dili gyud ko musugot ana. Dili gyud ko musugot. Tungod kay ni barog man sila, gihagbong sila. Punishment. Okay. Kay gipanisan man sila, diha na i-intervene ang Ginoo. Tanaw na sa hari, dili ba tulo man na, nganong naupat man eh. Uy, naglakaw-lakaw man lagi sila. Init na kaayo ang kalayo. Gani ang katong nagtulak maupay na una sa pagkahagbong. Iyon siya, pasakaharagod. Gipasaka, gisimhot ang baho, ang ilang mga buhok. Wala gyuning pilit. Ang Dios kaniadto maong Dios sa karon. Ikaw ang mo desisyon. Naghuna-huna ko, ikunits, siguro usbo na kong tawag ang district tanang pastor. Huna-huna ko, asa mi magtigom, asa mi sila gusto. Sultihan gyud nako sila. Human sila ang mo desisyon. At least naabot na sa ilang kasing-kasing. Walay gilimod, wala na'y gitago, tanan gipadayag. Ang nakamaayo lang sa ato kay naa ang Dios buhi. Matagpilo sa mga adlaw, gina-update. Inig pakadungog nimo sa balita. Praise the Lord. Ang atong ginahimo, nagkinabuhi lang tang matarong, nagampo ta sa Ginoo, nagpasalamat kita sa Ginoo. Og nahibalo kita ang Dios hangtod karong orasa. Wala gyud siya magpasagad kanato. Gibantayan gayud ako nagatuo ko nga gibantayan, the more nga naglisod ang panahon, ang Ginoo mas duol na hinuon kaayo sa ato karon. Mao na kinabuhion nato ang gugma. Walay pagdumot, walay paghinanakit, anda mo pasaylo. Amen. O kung dili katagdon, praise the Lord, hallelujah, pasalamat sa Ginoo. Kay ang agape love, ayaw kalimot. Unsa tong agape love? Sa diha nga ang kabaw sa imong kaaway o di man ka mangaway, ang kabaw sa nag-away nimo naibulasot sa tulay, dula, tabangi ang iyang kabaw. Sa dihang makuha na ang kabaw, ayaw pagbakig istorya kay insultuhon raman, lakaw. Mao nang agape. Sa diha nga ang kabaw sa nag-away kanimo nakabuhi, ayaw ing na mirisi. Butangan ta nagbakukang ng ikog ana iipit siyang lubot aron daga nagsig-asa. Dakpa, guyura, ihatod sa haligi siyang balay. Pagkahuman ing na, sir, ang imong kabaw nakabuhi. Unya lakaw. Ayaw nagsaka. Kay insultuhon ra ka. Mao nang agape. Amen. Okay, atong palakpakan ng pulong sa Ginoo. Maayo ba ang Diyos? Praise God, hallelujah. Buo ng panalangin sa Ginoo. Klaro ba ang pulong sa Diyos? Klaro. Mo na hinungdan si Jesus niyan hidinhi aron kita iyang katudluan, iyang kasultihan. Dili kita angay maproblema, dili kita angay mabalaka, kundili kita magapadayon nga magpasalamat, magaampo diha kaniya. Magpuyo o magkinabuhi nga malipayon o gawasnon. Manindog kita. Praise God. Taas sa makamot, Ginoo, salamat sa imong pulong. Dehogi ang ilang makinabuhi,
panimalay, pamilya, kabataan, mga apo ug kauban, silingan. Ang imong pulong mo'y nagahatag kanamog kusog, kaligon. Ginoo niining mga katapusang panahon. Una kami nga masayod. Gani si Abraham, nakigsulti kanimo nga nagaingon kung adunay 50, ipadayon ba ang pagsunog sa Sodoma? Nagaingon ikaw, Ginoo, dili. 40, 30, 20, hangtod niabot sa 10, niingon ikaw, Ginoo, dili. Apan wala na mosulti pa si Abraham. Mga Ginoo, nahitabo gayon nga gisunog ang Sodoma. Tungod kay Ginoo, si Lot naman lang ang nahibilin nga nagkinabuhi nga matarong. Karon sa among panahon, Ginoo, daghan pa dinhi sa among nasod nga nagkinabuhi nga matarong. Bisan gani sa gawas sa ubang nasod nga naminaw kanamo karon, nagkinabuhi usab sila nga matarong. I-preserve, Ginoo, ang panahon alang sa imong katawhan. Mga Ginoo, ang imong mga pamaagi o ang imong pagbuot mao gayud ang matuman. Mao nga magpabilin kami uban kanimo. Mao lamang na magbarog kaming maligon. Liguna usab sila. Panalanginan mo ang ilang magkinabuhi, ang ilang mga paningkamot, ang tanan nga naa kanila. Panahon sa kalisod, apan sa imong katawhan panahon sa kalipay. Panahon sa kahamugaway. Among gipasalamatan ikaw sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. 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 Hallelujah. Atong palakpakan ng pulong sa Dios. Amen. Salamat sa pulong sa Ginoo. Ug ato gayud nga nabati ang pulong ingon nga maoy mensahe alang kanato. Mao nga pabilin ta diha sa Ginoo, pabilin sa pagpangalagad bisan pa man sa unsay mahitabo sa kalibutan o sa atong panahon. Dili kita angay nga mahadlok tungod kay buhi ang Dios nga mo'y atong manlalaban. Amen. Mao nga iya kita kanunay nga gipahinumduman, gipasidan-an nga dili ta angay nga mahadlok. Amen. Gamhanan ang Dios nga dapig kanato. Hallelujah. Mao nga salamat sa pulong sa Ginoo. Mao nga pabilin ta sa pagpangalagad ingon nga matinud-anon unya magkinabuhi ta sa pulong sa Ginoo tungod kay ang pulong sa Dios mo'y muhatod kanato nga mahimo kitang bulahan. Amen. Hallelujah. Salamat sa pulong sa Ginoo. Magapanindog ta alang sa atong offering ug atong ilitok ang atong positive confession sa amin. Hallelujah. Tungod kay ang Dios anya uban kanunay